sorry na. Di! Di! Kusugan na ba ni mo mudagan? Di na ka maapsan! Muna'y timanihan na. Pag ang lalaki na gali mang lood, magkabuang juga gukod. Gago ka ba? Unsa man ka Nasir? Hala, unsa man ang niyo? Unsa man Nasir? Klaro lang, nagtahi ko sa lingkuranan, te. Kinsa man nagkuha na? Pangutanaw doon ang babae dila, ah. Ma'am, unsa man to ni Sir? Unsa to ba? Kikunting na ko. Ano naman daw? Si James manggod ba? Unsa si James di ay? Nagot ka ayo. Nagsilos na inuong ko na siya ipakita ng babae sa kuha ba? Asa na po dapit pud na? Dito sa Pikas Barrio. Ay, ang kasi Marky babae. Nya! Naglagot ko, kay dikit kay sila. Nasilos ko, ako nang gigunting ang motor. Kaka pagsilos pod. Sabi niya, fake news naman na ito. Kinsa na mo ba eh? Ikaw naman dito niya. Ako na Marky, ako kabalo. Mao lagi na kay una pa nimong baba. Yung saunan ako ni Ron. Why pasaylo kang sirkaw? Nagsamot. Di naman ito masuko. Mga mo ka pasaylo kay mo yung sala. Ako. Ako lagi ba? Ako lagi. Ako lagi. Nagusan ang pagkadarihan na. Be. Sorry. Sorry. Puyo ba? Sorry na ba? Sa tanang gibuhat ni mga kadaot, sorry na lang. Hayop ka talaga! Nakita ko sa inita mo sa kumiyo. Oh shit! Oh shit! Gipahak ni mo. Sorry na gani mo. Sorry, nagali. Puyo, hawa dirihan. Hindi ko gustong samok. Nagtrabaho ko dire. Sorry na gani. Pwede mo hawa na lang kahana. Sorry na. Dili, lagi. Sorry na gani. Dili, hawa dira na hawa. Dili ko gustong samok, Dili hawa. ko muawa. Basta di ko na mapapasaylo. Kung dili ka mahawa, ako'y mahawa. Di ba? Tagaan ta kag one last chance, hawa na. Be, sorry na gani. Ikaw may mahawa ko. Be, sorry na. Puyo, hana. Puyo, lagi. Be, sorry na ba? Kamuka ni mo, oy. Be. Ay nalay kung sundi-sundi ba, pasagdi ko nga na episok mine. Asa mo ka? Be, sorry na. Be. Puyo, hana, puyo. Be. Dito. Be. Be. Kusugan na ba ni mo mudagan? Di na ka maapsan. Mauna! Muna'y timanihan na! Pag ang lalaki na gali mang lood, magkabuang juga gukod. Emotional damage!